Tawag sa pagkapari sa uninahan karon adlaw Migitib sa Dihang Nahimu kining altar server diha sa Simbahan. Giangkon sa diakono nga uninahanan karon adlaw nga si Reverendo Ariel Igaw nga nagsugod ang iyang gugma sa tawag nga Pagkapari sa Dihang Nahimu kining altar server diha sa Simbahan. Sa interview sa DX News TV gipahayag dini nga dito nagsugod ang iyang pagkitib sa tawag nga mabaymo nga pari sa maabot din ang pari nga nagtukmo dini nga mo take sa exam aron nga mosulod diha sa ang pari nga si Reverend Father Danny Rodinas usma ugmas nakadasig usab kaniya ang kinabuhi sa pagkapari labi na nga kini uyuan nga pari nga mao si Reverend Father Edgar Canama. Matod pa ni Reverendo Igaw nga mas nasuod siya sa simbahan sa diyang anak kini sa iyang iyaan kay dito man kini gitudluan unsaon sa pagampo sa Santos nga Rosario o mga buluhaton sa simbahan. Ilabi na ang pagsimba hangtod sa Nahimu kini altar server diha sa parokya sa Pangabuan. Wala kini nagdahom nga dito sa maong nga tawag nagsugod sa dihang iya makita nga kanunay ang pari nga magbisa o dito nagsugod ang iyang pangandoy. Bisulod kini sa seminaryo sa Correso Seminary sa Dipolog City sa edad nga 15 anyos o giumol kini nga mamaymong pari sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary. Dugang pa ni Reverendo Ariel nga bisan ang iyang iyaan mao gayon ang nagtudlo kaniya sa pagtong Katoliko Romano sanglita ang iyang inahan na usaman kaniadto ka UCCP apan nakatabang alang kaniya nga magtudlo ang mga gitudlo sa ginahan nga mga maayo pabatasan o magigbaon sa isig ka tao isip usa ka Kristiyano o ang amahan na mitaliwan man sa edad pa kini o 4 anyos. Busa nagdako kini sa iyang iyan humang gibilin sa iyang inahan tungod sa kalisod sa kinabuhi aron nga manginabuhi. Duga pa ni Reverendo Ariel nga sinugdanan dili mosugot ang iyang mama o iyang inahan nga mosunod kini sa seminaryo o hangtod nga nadawat na sa inahan nga magpari kini o sa mosunod sa tawag o nasayod kini nga malipayon ang iyang ginikanan nga uninahan kini sa pagkapari karon adlaw. Giangkon ni Reverendo Igaw nga sa pagsulod niya sa seminaryo dili pa kayo pure ang iyang intensyon o sa dihang nagkadugay kini sa seminaryo na pati niya ang kanindot sa kinabuhi sa seminaryo bisan sa mga pagsulay apan mas nabati niya ang Ginoo o sa dihang human kini may pailam sa Regency sa diyang nagtudlo kini sa Columban College sa Pagadian City sulod sa 4 ka tuig o sa pagbalik din sa seminaryo iyang sa iyang pag-alagad isip dekon sulod sa 2 ka tuig alang kaniya matag tawag aduna gayon mga hagit nga tubangon apan tungod sa Ginoo makalahutay kini sa matag tawag kay iyang gipili man ang tawag nga mamahimong pari. Kay buluhan nga ginunahan kini sa pagkadiakono dito sa Diocese sa Pagadian og uninahan usab kini karon adlaw sa pagkapari dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Gipasabot ni Reverendo Igaw nga tungod kay nakaalagad ba usab kini sa Diocese sa Pagadian sa panahon ni late Bishop Bong Luna sa Diocese sa Pagadian nga mausab ang miordinak niya isip diakono. O karon uninahan kini ni Archbishop Martin Mawad sa Archdiocese sa Ozamis nga mamahimong pari sa kahangturan. Gipasalamatan ni Archbishop Martin sa Mawad Didi nga midawat kaniya pagbalik sa Archdiocese sa Ozamis o sa mga kaparian nga midawat kaniya busa iyang gidapit ang tanan nga mga batuon nga mosaksi sa ordinasyon sa pagkapari nga himuon sa Santo Rosario sa Oroqueta City alas 9 sa buntag. Ug nagpasalamat kini sa tanan nga katawhan nga nagampo kaniya ilabi na ang mga parokyano sa Berhen sa Kaloy sa Pangabuan Tagum City kung nasa nagsugod ang pagkitib sa iyang bukasyon nga magandoy nga mamahimong pari sa kahangturan. Ano ang tibig kamay payag ni Reverendo Ariel Igaw uninahan sa pagkapari karong adlaw sa Santo Rosario, Oroqueta City. Apoy sa seminaryo, dili lang puros kalipay na apoy mga kasakit, mga kaguol, kalisod. Pero nabati nako na nga tawag katong pagbalik nako sa seminaryo gikan ko gawas after my regency nagtudlo ko for 4 years and then nibalik ko I decided nga balik ko and in mysterious ways nakabalik jud ko sa seminaryo og nakalahutay and then kaingon ko nga mao na gini ang akong kinabuhi nga pagapilion okay nanap ko sa mature age no cut the long story short naabot ko dito yan naudinahan ni Bishop Bong the late Bishop Bong. Daghan po kay kog nakatunan sa iya. Unya, then I namatay si Bishop Bong and then so namalandong po ko banpod sa tabang sa mga kaparian. Balik ko sa Archdiocese o
Salamat kayo sa Ginoo nga gidawat ko sa mga kaparian. Malipayon kay silang nidawat nako nya labi na si Archbishop, no. So nibalik ko kay siguro bunga sa pamalandong sa kong pag-ampo niya. Matod pa nila, love is sweeter the second time around. Ang tibig kamay payag ni Reverendo Ariel Igaw at ato sa paginabi sa DX Dinit News Team. Alang sa DX din sa Mansyang Kabana Radio sa Simbahan W. Manuel Oren Kino Jr. dan ang sanakbayan.